sa kaawit. We were good, we were gold, kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't, built a home. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining hanumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nini nga akong kaagi. Ako si Lara. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Flowers. Talk to myself for hours, see things you don't understand. I can take myself dancing, and I can hold my own head. Yeah, I can love me better than you can. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I can love me better. Paint my nails cherry red, match the roses that you laid. No remorse, no regret, I forgive every word you say. Ooh, I didn't wanna leave, babe, I didn't wanna fight. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, yeah, say things you don't understand. I can take myself dancing, yeah, I can hold my own head, yeah, I can love me better than you can. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I didn't wanna leave you, I didn't wanna fight. Started to cry, but then remembered I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, yeah, say things you don't understand. I can take myself dancing, yeah, I can hold my own hand, yeah, I can love me better than, yeah, I can love me better than you can. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Gatmatatampo nagdasingan nga Lara. Ha? Ipaila-ila ko ni mo si mong mama? Ula na. Mga pilang sa kabuan pero wapagiti ka madasa mo. Ganahan ko nga makailan sa mama ni mo. Sige. Kanus aman. Oh, Marco, dili ka strikta si mama ni mo. Gikulbaan man ko. Ay, kulba di agad. Buta mo na kong mama. Oy, di ano man di ay mo, nak. Ma, si Lara day, akong uyab. Lara, si Mama Violeta. Hi, tita. Nice to meet you. Uy, kagwapa man day aning uyab ni mo, Marco. Nice to meet you, pod, iha. Ay, dali mo. Diretso mo din sa kusina kay nagluto ko para ninyo. Mao ba?
Maayo hinuon kay buutan day ang mama ni Marco, nak. Lagi ma, gaan kayo kung buot siyang mama. Mao ni importante para at least kung kamo manggid gani ang magkadayo ni Marco, wa kay problema sa inahan sa imong bana. Ay, mama sad, uy, ba naman sa dayon? Ay, asa man day na padong, kasakto naman mos edad. Naamoy mga trabaho, di ba? Ay, panahon na tingali nga planuhon ninyo ang magtukod mo og inyong kaugalingong pamilya. Ma, Sakto sa mama ni mo. Panahon na nga magtukot tag atong kaugalingong pamilya. ha? O ang sibuti mo ipasabot? Magpakasal na ta. Marco, Mahal ko ni mo, di ba? syempre. Pues ugma dayon. Mamay mi ni mama sa inyo. Aron magpakasal ta sa labing madaling panahon. Mao na, babe. Okay ba mo nga anin na lang puyo si mama o ba na to sa bahay? Nga nang dilikod, babe. Inahan ba yan na nimo? Salamat, babe. Salamat sa pagsabot. Maayog gani kay nakaumagad ko buutan o niya gwapa pag yun. Ikaw, gid ma. Salamat kaayo nga inyo dyan kong kipapuyo din sa inyo, ha? Ma, uy kaso mauwi. Pamilya na baya ka? Day, yan ako. Oh, Marco, milagro kay sa'yo karon. Dili mo yung balita, Lara. Ha? Nga naman, Wala ko'y trabaho. unsa? Uy, nga no manak. Nagkuskating ang kumpanya nga akong trabahoan, ma. Unsa? Oo niya, dong, unsaon man haron. Oh, mangita ko lang trabaho. Oy, hala. Unya ay kong ingna, may kamay mo buhi sa mong banaw sa iyong mama. Anak, cute. Pero, okay naman sa day, uy. Pamilya man na ako. Usa pa, ako man maoy na yung trabaho. Awo, day. Pero basin may magsalig na sa Danila sila ni mo, ha? Remember, sa may lawas di mo. Day. Ano man yun, uy. Kakatag pa dinis kusina. Maupag ni pag-abot na ako dinis sa bahay gikan sa kapoy nga trabaho. Unya nag-abot na ako, nagkatag lang. Sharo, wagin makahipos si Marcos ilang kinanaan din eh. Ay, napay mga bulingon na mo. Nagtipon noob na. Di ko ganahan malihok eh. Kapoy. Pero Marco, babe, dili sa maayo nga inig-abot pa na ako din sa bay. Ako pa may musunod siyang kikanaan. Kapoy ba ako gikan sa trabaho? So, sa man? Imo nang ipanawag na ako, karon? Ngawa ko'y trabaho? Wa ko'y giingon, ana. Ang ako lang magtinabangay na din sa bay. Yasa na ni mo eh. Abi kag ikaw may duli trabaho ron? Nga no man eh, o sabay na hitabo din eh. Ha? Anak Marco, anong nisakag imong tingog? Naunsa man mo? So, ginam ko siya. Mo pa galing pag-abot sa trabaho, yaw-yawa na ta. Marco, naunsa man ka?
Huwag mo masabtan akong punto. Ayaw sagit-sagiti ang akong anak, ha? Kay wag kay katungod nga mingon anak nga to niya. Ma, Oy, naun sa gudi ay. Ay, maulagi. Sa una, buutan mo kay imama na ko. Karon usab naman. Kung naami lalisan si Marco, mulaban gid siya. Unya, mag-apil-apil. Unya, ikaw pa mo'y nanarbaho, day. Ikaw pa may mulihok sa bahay, ug manglabas silang sinina. Wala man tani kaso na ako, day. Kay again, pamilya sila na ako. Ang ako lang mga, bisan sila mga kinan-an na lang gani unta, makahipos sila. Dili pa, ako pa mao'y magsunod. Ay, kapait ba yaan na, uy. Pero sa tinuod lang, day, no? Muro mo kong nagmahay ani akong kaminyoon. Oh, unsa day? Maayo man nagod si Marco pag-una. Pero karon, nagkatapulan na. Ultimo gani siyang pangbisyo, ani pa mangayo na ako. Oh, kawawa ko day ayo na tawhan na. Saman, di gid makabadlong iyang mama niya. Di man. Gitoleritra sa diya. Ay, ala no. Hi, Lara. Uy. Hi. Ay, kung si Wayne balang imo, day. Di ka tingal ka maproblema ron. Day. Dako ba na gusto ni Mas Wayne, day. Magsige ba po na pangumusta ni mo, bisag ninyo na ka. Ha? Kinsa ning Win, nga magsigig gri akong heart sa imong post? Kauban na ako sa trabaho. Kauban o imo ning laki? Mahimo ba, Marco? Gamay butang imo madayang himo ag isyu. Oy, nga no, man di. Nganong giaway naman sa di mo ang akong anak? Imong anak ang badlo nga, ma. Gamay butang himo ang tag isyu. Oh, mutubag na ka na ko ron. Uy, ay ginana akong inahan, ha? Kahilas ba nimo? Ako pa karon ang hilas? Abi ni mo, Marco, gikapoy na ko. Kapoy, ikang dadon. Tulo pa gani katuig atong kaminyoon pero bugat na kay kaparan ako. Usa? Gikapoy na kong sunod sa imong agi. Sa iyong agi din sa bay. Imbis mangita kag paagi nga makatrabaho ka aron na ako'y kaabag din sa bay pero mas busy kasi mo bisyo. O yaon sa? Kada bisyo ni mo ari ka mangayo na ako. Habi ni mo, mas maayo pa siguro magbuwag ta. O sige. Ganahan ka magbuwag ta. Sige. Nagtuog kang puggan ka. Dili oy, Lara. Mas makakita pa kong labaw pa nimo. Marco, We were good, we were gold. Kind of dream that can't be sold. We were right till we weren't. Built a home and watched it burn. abi gyud ako pugan ko niya atong higayon na. Pero wa man. Kapoy man di ay kung ikaw ra mismo ang magdasa sa karelasyon, no? Maayo na lang gani kay wa pa may anak. Human ato, ako nahibawan nga nag-inom-inom siya kuyog iyang mga barkada. Og ang sakit, kay naa siya babae nga tapad. Og nahibaw mo unsa pagimasakit. Naa ang iyang mama sa tapok nga murabag o kira para niya nga nailaing babae ang iyang anak. Og dito ko nakaamgo, nga wa gyud ko'y bili para nila. Sakit ang mabinuangan pero mas lami sa feeling nga makamatakas ka matuuran. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao ka mga higalan kaagay ni Lara nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iya gipangayo. Awit nga regulahan, Flowers. I can buy myself flowers. Write my name in the sand. Talk to myself for hours. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka. Kubos sa direksyon ni Priscilla Regaras. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papadaa.
sa inyong nakalanlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpamita. Some flowers.